Straight to the point. Okay, arita mahigala sa atong dugang pag-analisar ining isyu. Now, nahon ta sa mahigala daghang ganing mga anggulong atong isgutan, no? Akong unahon pag arita magsugod ni ining mga nahitabo mahigala sa kung mabutan na to ba nga dunay og hero kagani og dili ka hero depende gina ang mga tao kamaog yung mutan-aw ana, no? Now, unahon ta sa naghisgot ha gamay lang. Kini si kanhi Senador Antonio Trillanes og si former President Rodrigo Duterte. Ya, atay pakita ila mga naong dong names. Kini. Ngano man ako nang ipakita silang duha. Kay kining kasugod ni Presidente Rodrigo Duterte nga tuwa siya karon nagtingkagol sa dahig. Actually, ang nag-file gid ini mahigala kini si Sonny Trillanes dayken. Muna na balik-balik ito sa dahig. O so, mabutang na to nga silang duha manag at bang. But kung imong tan-awon ang pagsugod gyud sa politika ani, kini si Trillanes gusto ning mahimong running mate ni Digong. Kay tinuoray lang kini gud mahigas Duterte pagdagan ani medyo pagsakasaka bitaw nga dunay potential gyud mo daog. Ani ngadto niya nga gusto mag running mate kini si Trillanes, si Alan Peter Cayetano gyud mo nahimong running mate niya, pero si BBM sa dindaken nangita sa pamaagi nga mahimong kuan niya running mate niya, pero si Defensor Miriam man to iyang gika kuan gyud, ang iyang presidente si Miriam, si BBM mao iyang running mate, pero doon na sa mga alliances kaniadto. So tuod man nagkakunta si Trillanes ug si Duterte abot og unsay rason, di po siguro nga kanang wa manggukuhaan niya nga maoy running mate mo na nasuko, di po siguro napa siguro laing rason po, with due respect. But kining duha ngano ako ning gitapad, kay kining usa mo oy nagkiha, kaning usa mo gikiha didto sa International Criminal Court. So si Trillanes mo nagkiha, si Digong mo ituan na karon sa dahig. Ni ang kihante, ni ang gikiha, ha? With due respect sa mga kaigsunan to naminaw na to ron, no? Lain-lain tag mga opinions, labi na mga higala sa mga taga-pink o sa mga aktivista, ako mong girespetaran kay consistent man sa mo sa imbaruganan. Ang ato ini kinibang grupo Marcos nga mayong pagdagdag Duterte pagimanhiman pa mahigala ilang traidor ba? At least kining pink na dili di traidor day. Kaya at least sa pink klaro kasi daan pa pagsugod. Pero kining uban may mga tubang dito dagdag mahigala Duterte unya dito ilang gi traidor, ha? So ato disgutan unya balik ta ni Trillanes og ni Duterte. Sa to pa karon kanana ang napriso mas Duterte sa to paduna ng mga higalay initial unta nga kalipay ra ba ato na nasugdan na gyud. So niining puntuha si Trillanes mo ay mabutang mga higala nga hero unta kay labakap di patungon ni Trillanes siya gud mahigala instrumento ni tananday dato ana o ta presos Digong mo na tan-aw sa mga tao gyud unta mga sukintig paminaw. Pero ang katawhan nga maoy naghukom sa eleksyon kay katawhan mahigala mao man ni ang haring lungsod maghuhukom man ta niya ng Mayo 12. Kini Trillanes isip daan ng politiko sad sabot na sa dagan military siguro ni astute politician sa nila di man ingon niya kanang kuan Trillanes kamausan nimo analisar ba tan-aw Trillanes umudagan sa senador sukamod gyud siya. Straight to the point. Ay survey may di man mo gawas iangan gyud. So wala sa sakto yang gibuhat nga dili sa mudagan og senador dako kaayo ang coverage. Kumudagan kag senador Pilipinas na. Nya kini kong senador mahigala ang isyu mga kagalaan mo nang careful ni mga senators kay lahi sa local politics ang ila perception based manggod sa mga issues. Ang local politics mahigala daghang mga factors pa gyud. Ngano man kita mo sa mga congressmen o dili makontrahan og mga bugat yun nga kontra, lahi ila dito. Kay bisay nakapirma to sila mahigala sa impeachment, daghan sila kwarta plus naslay touch good sa mga tao, naslay performance ito, kita sa mga tao, ug unya, ang mga tao dito nalamano sa giniladay. Ikaw, congressman ka, nakahatag kag lungo, nakahatag kag kuan, murabag ka ng lahi pod ang kamada sa local politics. So magsagol na, dili enough nga okay ka sa mga issues, kinahanglan ka doon na po gihimo din sa ubos. Mo na makontrahan og kadto midterm election man to.
wa kayo'y mukontra adto midterm election man. Ba't kini umaabot nga 2028 day? Sigurado ko nga dunay daghang mudagan ini. Daghang mudagan nga makigbangga gyud. Kay nga naman naa may presidente nga namasay presidential nga ila. Kanagong midterm election mga kailan bida. Wa gyud kay dag-anan actually kung naa ka sa oposisyon. Advantage gyud kung naa ka gisaba ka sa administrasyon. Advantage gyud. Pero mo ni dakong sagpa ni Marcos nga nigasto sila mahigalag almost 20 billion sa ilang campaign. Unya ang nahitabo mahigala number 1 senator dili ila, number 2 dili ila. Daghan mahigalang wa maka lusot sa grupos alyansa. Mo na dakong problema ron. Straight to the point. Nagbinasulay na sila mga higala na unsang kalakihan na. So sige lang, lahi na isgutanan, balikan ta lang sa ni Trillanes ug Duterte. Kining duha dapat Trillanes ug Hero hukman siya sa mga tao, tan-aw niya dili ko mudagag senador. Maglisod ko na napita. So inutok ning iya day. Diin masadagan dito sa Caloocan. Kay tan-aw niya medyo alanganin maka. So panalitan imong bana-banaon diha imong i-calculate medyo alanganin ka og dakong coverage. Ari lang kas gamay-gamay. So dito sa Dagag Mayor sa Caloocan City. Si Duterte sad ni Dagag Mayor dito sa Davao City. Kay matod pandigong akong lawas di naman makaagwanta og campaign yon nya kwan. Tiguwang naman ko. Nya gani ka ng Davao di na magata sa mudagan unta mga higala pero medyo na pugos po siya sige lang dagan siya mga kagalaan kay dunay mga rason sad. Kadto pa to mahitabo nga gidakop siya. So karon pagdakop ug ang mga tao may basihan nato ba? O moingon ta mahigalag kada ba inig-analyze bitaw nato klaro-klaro lang gyud nya science atong gamiton. Unsay kinsay pinangga sa mga tao nining sitwasyon na ron? Unahon to Trillanes. Asang result ni Trillanes be sa Caloocan City. Aman to Nims, ipakita na sa atong screen para maklaro to pinangga ba ni siya sa mga tao dito. O sa mudagag senador kay tan-aw niya magdako man kay coverage kay kini. Ang iyang kontra si i-zoom in ko no kana maklaro na ko rin be kana na ang bahala na lang udi ko makita kung naong. Sige na akong naong. Kana. Ang iyang kontra si Malapitan Along. Ang score mahigala kay bawo mo pila 266,372 votes. Si Trillanes. Trillanes 175,291 votes. Dili ba na kulata na nga score? Di ba na kulata nga score day? Tanawa, analyze ninyong maayo. 261,372 votes ang iyang kontra. Samtang si Trillanes mga higala 175,291 votes. Medyo layo, sobra sa kwan. Medyo layo yung pagkakulataha. Ato ning gisgutan kay pinangga ko kas mga tao. Ubuto no naon, Hero gusto Trillanes. Hero no? Unya, nangampanya sa dito mahigala, naagyod niyang presyo sa ngampanya. Nga nung ninana man, tarawa, kini ang pangampanya Ang problema na yung pangampanya niya, kaya di man sa tagdon noon sa mga tao po. Na audio dong. Kung na audio dong. Muna iyang pagpangampanya. Asama ko ng audio names. Kini. Na audio dong. Kuhan ko ng audio Kani. Sige lang, ibaba. Bagong parating sa ating bayan. Kasama si Mayor Sonny Trillanes. Hindi malaman ng mga tao. Sa ating bayan. Kasama si Mayor Sonny Trillanes. Tara. So, sa pagpangampanya pa lang ni mo daan, makibaw na kadaan, o nga, mura man mga tawa man makakuan, no? Dapat hangop gyud ka, hero ko ni. Mahangop ka gyud. Gididma mahigalas Trillanes. Ug unya ang pagdidma ni Trillanes kini science ha, dili ko mo gamit sa ugwan ha kay aron klaro ba? Sus mi resulta gyud sa eleksyon oy. Tanawa, ang score mahigala 266,372 votes, ang kang Trillanes 175,291 votes ra. Di alita Duterte. Si Duterte may galawa man magkapangampanya tuwa mas dahig. Pag campaign period wa gyud kapangampanya, tuwa na priso sa dahig. Pero unsang hitabua mga higala di Biato ipakita ko no names. Kaya tanawa dili ba na lampaso tanawa.
Duterte Rode 662,630 votes. Ang kontra si Nograles pertindaghan ang kwarta ga uwan-uwan ang AX ang tupad ang sa kunsa na lang pila score 80,852 votes. Analyze sag mayo, way gamit tayo og kanang emosyon. Kaya nguban emosyonal mo ko niya, sa lagot kay Duterte, nguban sabihin ka lang, dapi kay Duterte. Way gamit tayo sa emosyon. Kana analyze sag mayo ninyo. Gamiti og scientific analysis, be. Kana ang mga tao sa Davao mahigala bida. Gilubong si kuan oy, Nograles mga higala wa ra ka 18 ang buto day. Medyo dako ang diferensya. Oy, wa ra man ka dili gyud katunga wa ka 1/4. Na Hesus Ginoo. Pila yung margin? Ang margin may galap sobra sa tunga sa milyon. Ang margin 582,048 ang margin nila mga higala ngilngiga. Gikulata gyud oy. Tanawa ha. Tanawa iskor sa man di ba na? Unsa may ngan anak nato na iskora? O kamoy pasultion unsa may atong terminong gamiton ana? Gilampaso, gi nudnod sa inodoro unsa ba? Ang kontra mahigala, perting suroy-suroy, perting panghatag bisag unsa na lang. Ang gipanghatag gisuporta administration's candidate Gunis Nograles. Si Duterte mahigala tuwa pa giwa kagapangampanya tuwa na presos dahig. Pero pila score? Kana kuan la ba? Kana na ang klaro-klaro la ba? Wa ayaw gamitin ninyo kanang emosyonal mo diha. Gamitin science lang. Tawo? Nagpasabot ang mga tao mahigala, ha? Grabe yung pagmahal ni Digong dito sa Davao, tawo? Ang kang Digong 662,630 votes. Ang kang Nograles 80,852 votes. Unsa may termino ang gamito na ito? Gilampaso, ginudnod sa inodoro, gikulata, unsa may termino ang gamito na ito na? Lalimang ka mahigalag 582,000 ang kapin ang diferensya sa boto. Og na ako'y terminong gamiton ana unsa ka no? Gipaluka pa og sa kon pa ba? Sa sports kon pa ba writing day ba nga gipaluka pa ana. Unsa may terminong gamiton ta kuno ana? Gimudmod ana no? Gimudmod si Nograles ni Duterte sa score sa piniliay. Gikulata, gibudmod, gilampaso, paslak sa inodoro unsa ba? Gilampurnas o sama, parang Jolie Flores. Manay klaro-klaro mga isgutanan, mahigala tiwason ta nag-isgot on taon.